Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Arzayosi sa Usamis ug sa tanan din kini atong sibya na kaabot akong panghinaot sa mayong panglawas kaninyo sa atong mga mananagat ug sa atong mga mag-uuma ingon e man usab sa atong mga mga madre nga dinis Arzayosi sa Usamis ang St. Joseph Sisters gipanguluhan ni Sister Aida ingon e man usab ang naningkamot gyud nagugmad sa Our Lady of Triumph Sisters dinis sa Arzayos sa Osamis, si Sister Biol Navarro. Ako yun nga greetings ni Sister Emma, ni Sister V, ni Sister Hazel, ingon man kang Sister Wela nga anaa na karon diha nag nag apostolate sa DXDD. Akong akong greetings ninyo. Hinatong ta nga kamo ana sa mayong panglawas. Ug sa tanan nga mga matuuhon dinhi sa Arzayosis sa Osamis. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usa kay gayon ni Ana, samtang nagampo si Hesus nga siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinunan. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias samtang ang uban pagayon nagingon ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto ni Adto, nga nabanhaw. ug kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mo ang misiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Hesus nga dili gayud manugilo niini ini kang bisan kinsa ug midugang siya pag-ingon ang anak sa tao, kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga panu, punuan sa mga hudiyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug maba, o banhaon sa ikatulo ka-adlaw. Ibanghilyo sa itong ginoo, daigun ikaw o Kristo. Mga igsoon, pagkaanindo sa itong ibanghilyo karon. Apan sa dili pa ako mupadayon, ako sa udaya nga greetings, birthday greetings sa akong pag-umangkon na nagasaulog karon sa iyang adlaw na tawahan si Windel Homoad Hernandez. Unya ako po nga greetings ngadto ni Nestor Sabiliano ni nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan sa Sabado sa September 26 pero karon po di ay September 25 ako pong greetings ngadto ni Esther Segera Ma'am Esther happy birthday I knew her when she was when she was part of the op the presidential management and staff ni dinasa kadianto di, during the time of president Gloria Arroyo bossa ni Mam Ma Nenna Valdez ander si ni Mam Ma Nenna Valdez si si Mam Ma Ester Segera nya akopong greetings ngato sakungan king kining sakong sa amigo si Priano Bongo na nag birthday mag-birthday karong Sabado, ingoman ni Leo Andanar Lastimusa o ni Esther Abasia Orgel na mag-birthday karong September 27. Greetings din ako ninyo ha. Ako lang ning dali dalion kay ako yun ning ato kung punto ni pamalandong mong yun. Unya, atong bantayan nga ang atong ibanghilyo karon nagsugod sa pag-ingon. Usa kay gayon ni Ana, samtang nag-ampo si Jesus, nga siyarang usa. What a beautiful description. Jesus was praying alone. And then, this is a reminder for all of us that we have to look for time to pray. This is really an invitation for all of us to really have time to be in union with God. Kaya ang pag-ampo, pangamuyo, usaman ka pamaagi din kita, makaila, kinsa ang ginoo. O yung kini ang tema sa itong ibanghilyo karon. Gani, sa dia nga gisugdan kini, sa ato nga magsusulat sa ebanghelyo ni san lucas nga niya sa ni, in, in this gospel he opened the gospel saying jesus was praying alone unya nangutan siya sa mga tinun-an humantigali siya pagampo miadto siya sa mga tinunan. an ug mingon siya kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao. now we realize that jesus is asking who really who he is according to the people pero ang punto gid sa tong Ginoo niini nangutana siya kun ang mga apostles mismo nakaila ba kaniya kada bang do we really recognize Jesus do we know Jesus do we really have time do we really do we really know the the virtues of Jesus mo yung importante kada bang makailata sa Ginoo kay kung dili gali ta makaila sa Ginoo lisod gyud ang atong kinabuhi kung wala ta makaila sa Ginoo wala gyud ang mga trabaho dili gyud giyahan mo na nga ang ebanghelyo karon sumala sa gisulat ni San Lucas nindot gyud gaayo he made a very good narration at the same time story but his main point is to extract from the apostles whether they knew Jesus. Mauning nang utana siya. Kinsaman man ako sumala sa mga tao. Unya dia dia nangutanas siya. Kinsaman man ako sumala kaninyo. Unya minggo para yon sila nga ikaw kuno nagingo nang ubang na sa dia nga nang si Jesus. Kinsaman ako sumala sumala kaninyo. Uh, kinsaman man ako para kaninyo kinsaman man si Jesus. Unya wala katingog ang mga apostoles. O diya diha, mitindog si Pedro ug miingon, ikaw, ikaw, mao ang misiyas nga pinadala, nga pinadala sa Dios. You are the Messiah sent by God. Sa to pa di ay, kanabang, sa uban nga mga ibanghilista, miingon nga, maayo, kanang bulahan ikaw, Simon Pedro, kay kining maong pagtulunana, wala kini wala kini ni mo makatunan sa imong pagkatao apan gihatag kini sa akong amahan nya mao ni nga atong makita ba ang role ni Peter the role of Peter he is really the first among equals because immediately he stood up and said you are the Messiah sent by God Dini makita nato nga ang role ni Pedro nga usa ka tigpamaba sa mga apostoles. Sa ito pa di ay, in, the, in a group, we need really someone who can really tell our, our, our pains, our desires, our, well, ang atong mga, mga panghuna-huna niya din sa mga apostoles na uh, si Pedro. Munang gitawag si San Pedro o primus inter pares. First among equals. Uh, ang tanan nga mga tanan nga mga naordinahan pagka obispo parihara pero do ay gitawag og first among equals mao kana ang maassign sa Archdiocese sa Manila or Archdiocese sa Cebu kining murag first among equals kay sila na among yon sa kining dako kaayo nga mga Archdiocese pero ang tanan parihara gyud obispo ra gayon pero na lang itawag Archbishop, mura Sa ako nang di si Pedro mao ang tig Siya ang murag, murag primero sa iyang mga grupo. Unya, moni ang iyang gisulti nga siya, si Jesus, mao ang misiyas. Kung sa diya nga misulti si Pedro nga siya mao ang misiyas, iya po dayon nga, mitaki, mi himo po dayon o katikisis ang atong ginoo. Ang atong ginoo, ningon ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo sa mga kadagkuan sa mga pare ug sa mga magtutudlo sa balaod patyon siya apan sa ikatulong kaadlaw banhaun. banhaon ato makita ba nga, importante kaayo ang role the role of teaching mo nga nining pandemic ako nalipay kaayo nga si Father Alcher Bukia na kamot yun, nga, nga maghimog yun o modules on air muna nga doon na yun siya panahon dina sa DXDD ang pulpito sa kahanginan sa Arzayusin sa Usamis na asya sa kining kada kada adlaw kada adlaw kada adlaw lunes Monday to Friday alas 9 sa kabuntag hangtod sa alas 10 sa buntag mao kana ang iyang katisismo para sa mga katauhan para sa mga kabataan Mona nga Father Alcher <muchan> Bokia, from the bottom of my heart, thank you very much. You have done a great job in the context of evangelization, catechetical instruction, and you, since you are the, the catechetic, cate, catechetical coordinator of the Arzaiosis, mona nga yung gihimo ang imong tahas, ang imong Thank you very much, Father Alcher Bokia, nga taga tangub city, nga karona assign. din sa uh, Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Usbon ako ha. Jesus prays alone. He is, Jesus went to a secluded place in order to pray. Then, he asks his apostles, who do you think the Son of Man is? Kunya, mingon sila, ikaw kuno, According sa mga tao, ikaw kuno si Juan nga magbubunyag, ikaw kuno si Elias o isa sa mga propeta. Immediately Jesus said, "And you, who do you think I am?" And then Peter, as the head of the of the of the of the group, stood up and said, "Ikaw ang Mesias nga pinadala sa Dios." Apan immediately Jesus made gave Catechetical instructions, ngun siya ang anak sa tao, pag pagasil, ang anak sa tao magantos unya isalikway, he will be rejected, he will he will he will he will suffer, then he will die, but then on the third day he will rose again. Maokini kini ang misteryo sa itong pagtuo. si Kristo na matay, si Kristo na si Kristo mo si balik nganhi pag-usab din sa kalibutan. Mao ang misteryo sa atong kinabuhi, mao ang misteryo sa atong pagsunod sa atong Ginoo. Importante kaayo nga kita nakaila kung kinsa si Hesus. Pero importante gyud kaayo usa sa mga pamaagi nga ikaw makaila sa atong Ginoo, mao gyud ang pag-ampo. Ikaw makaila kinsa ang atong Ginoo kung ikaw mag-ampo. Pero ang tao nga dili magampo, liso juga gayo nga makaila sa tong Ginoo. Unya makaila pod kita sa Ginoo, pinagi sa mga pag nato o pagdawat nato sa mga sakramento. Kung kita anaa sa simbahan, makakita kita nga naa ang bunyag, naa ang konfirmasyon, naa ang pagsaulog sa santos nga misa, naa ang muadto -mu kita sa mga hospital, naa pod ang ang anointing of the sick, naa ang kasal, naa ang ordinasyon sa pagkapari, naa ang uban pa ng mga sakramento. Pinaagi sa sakramento, atong maila, kinsa ang ginoo. Sa pangamuyo, pagampo, o sa mga sakramento. kini ang mga pamaagi din atong maila, ang atong ginoo. Labi na gayon kung kita mubasa sa Biblia. Ako ganyang giklaro ba kay ang uban ko ng mga tinuhuan, mingon man lang sila nga makaila kita sa ginoo, pinagi sa pagbasa sa Biblia. Wrong, because the fullness of revelation is revealed in the Roman Catholic Church and the Roman Catholic Church says that we can know God pinaagi sa pinaagi sa biblia pinaagi sa tradisyon pinaagi sa pagampo pinaagi usab sa sa mga sakramento mao kini nga atong mailhan ang Ginoo mao nga magsige mo og pangutana mga laing tinuhuan, magsige mong daot, huwag mo mo makaila kaayo, sa ang ginoo, unun -un sa iyang gibuhat, niya ang katoliko, kay naaman ang sakramento, naapod ang kining, kining kaimportansya sa pagampo, naa naapod ang pagbasa sa Biblia. Kamu, nagtuong mo nga, kamuray mo basag Biblia? Ang Biblia ba ang sinugdanan? Ang Roman Catholic Church ba? Kaya kinsa may naghimo sa Biblia? O, gikan sa ginoo, Pero kinsa may gasulat? Uy, sinulat mo na sa pari. Muna nga sinugdanan yon sa 4th century gi, gi, gisulat na sa usa ka pare gikan sa Hebrew, Grego, unya una humandayon Latin. Muna nga pasalamat mo nga kining gisulat sa pare ni sa usa ka pare ang maong mga Biblia o pinagi ni ana kita makailakin sa ang Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa sakahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong greeting sa birthday greetings ni Windel Humuad Hernandez nga nagsaulog sa iyang birthday karong adlaw, September 25 mauni siya ang buutan, ah, mga buutan, mga anak ni Ildi. sila si Mario, si, si Mario, doon anak nga si Chan Chan, o si Yong Yong, o niya ang asawa, si Mariglen, o niya si Darwin, ang iyang asawa po si Melia, ang iyang anak si Emmanuel, ang tanan yun, labi na yun si Windel, ang iyang anak si Ariana, niya ang iyang asawa bago umugod nila gikasal nakalimot magu kung sa ngala ni iyang asawa oy so tiyan niya ko Wendell i-text niya karon ako nang mag-rate po usap Happy birthday Wendell Humuad Hernandez inatutu sa tanan ng mga nagsaulog silang birthday karong adlawa akong pangaliya nagampo ako na unta kamo panalanginan sa kalipay nga gikan gayon sa ginoo ang Dios nga makagagahom nga sa kanunay nagagiya kanato pinagi usab sa pangaliya sa berhin sa kuta magapanalangin kanato sa ngalan sa mahan sa anak ug sa espiritu santo amen sa dili pa day ko matapos ha kining Pitsa 28 Fiesta Fiesta sa san lorenzo paris din sa misamis occidental nga ang paroko si father time ruben ingon usab sa pizza 29 mao ang piesta ni San Miguel Arcangel din na sa Tangub City. Yang ilang kapura paruko sa Tangub City, mao si Father Ernest Kulanag, o ang iyang assistant, si Father Sandy Kumita. Akong greetings po ni Ma'am Luz Pirarin, ang principal sa St. Michael High School, o sa mga mga teachers din na sa St. Michael High School. Ninyong tanan, sa kanunay, panalanginan kita sa ginoo. God bless mabuhay. Biba San Miguel Arcangel. Biba San Lorenzo Ruiz. God bless, mabuhay.